ako si Alma Silom sa Alma Joy Vlog. Karo iluwag-luwagan na sa AITF ang ilang balaod. So tungod kay namay nakasabot namo nga mo bisita ni ngadto paro paingon sa southern ngadto sa Matalom Leyte. So naaman sad siya kalingawan gitna sad pud mi buhaton ngadto sa Inupakan nga magpalupad mi og pati. Daba pila nakabogi pa-deliver ni Marvin? What the phone there na? Napo kuno ka so. Paingon sa nasad mi i-deliver nga pati ngadto sa gikan sa asa na nato ibutang sa Inupakan Berto? Oh. Naami pati delivered from Inupakan to Baybay. Mr. Marvin Arevalo, I will make sure nga kining pati nga akong i-deliver nimo mo uli diha o mo balik diha nimo. Sige, good luck sa atong pagpalupad og pati. Ayo ka bala ka Mr. Marvin Arevalo nga sure ni nga kining akong i-deliver nimo nga pati mo abot diha sa inyong panimalay. Ang sa imong pagsali nga naapil ko sa imong training sa imong mga pati. Nalipay ko na ko kaadyo nga imo kong gisaligan din ning dagwadya. Madyo gani kay wa maghuna-huna si Marvin nga basin amo ihaw nang ijang pati. UI daghang salamat UIT Love Mr. Marvin Arevalo sa Bonifacio Street, Baybay City, Leyte nga imo kong gisaligan nga naapil ko sa pag-training sa imong mga pati. Sige, good luck kaayo sa imong mga pati. I'm sure nga maulit na or mas una pa nang moabot kaysa namo sa among destinasyon. Okay, please update. Salamat Marvin, Mr. Marvin Arevalo. Daghang salamat Mr. Marvin Arevalo. Okay na? Hi, Mr. Marvin Arevalo. Diana, akong i-deliver nimo ang mga pati. So mga pati, magbuutan mo. Muabot mo nga to ni Mr. Marvin Arevalo, Baybay City, Leyte. So ang inyong location nga imong inyong atuon nga to ni Mr. Marvin Arevalo sana maunay mo alaga dito. So pinauta mga pati na ayaw ko pakawawi nga muabot mo ni Mr. Marvin Arevalo para malipay si Mr. Marvin Arevalo. So Mr. Marvin Arevalo, ang oras karon time check is 6:30. Ang time check na to is 6:30. So mga pati maluoy mo. Ali ko to. Sige, iyan ang kuya. Marvin, Mr. Marvin Arevalo, paabutan na ning mga pati nga moabot sa inyong panimalay. So good luck. Good luck mga pati. Yay! Wow! Pila ka kabok? Napuno. Ando! Balbay! Napuno. Bye-bye! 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 Ay, ang balik! Kuragin bro! Ha? Kuragin bro! Nasaan ako to? Ano? Wala. Na, papa oh. Sunod ko na. Sunod. Ito anak! Sunod, sa ilong. Kadali aragon Marvin uhing abot. Kadali aroy. Di apa gani mi silungos. Okay. Maadyo na kompleto na.
Okay. Oh, maadto kay wa na mo ihawa ang usa. Okay na. Yung bitaw ko nga. Pagod na abot na lang. Oh, sige, sunod kay buraro man og usar kakilat ra ba oy? Arang kilata ra. Ano pa dilaw sa matalong. Oh, sige, mao na naman to. Oh, sige, safety na nga una-una ang hingabot na gimong pati. Pero kami wa pa may taganan lagi na ho, wa pa may abot. Wa pa may abot sa update. Pamawag ko. Ha? Ha? Maya. No. Okay, salamat. Bye-bye. Oh, sumunod na gamay. Bayan sa uno, bayan na gamay ko na. So, sing abot naman di kuno guys ang pati taganan lagi na ho. Pinaka? Hingabot na ang pati na po kabuok. Ah. Taganan lagi na ho guys. Ingko sus, taganan lagi na ingko basin katong pati mo abot basin ang katong pati kanang mo abot pato. Mo abot na tuk una kaysa namo. Dia bang karton dire. Oh, lagi mao. Eh, ano Karton ba dia pa dire? ingko nga tinuod jud ay no mo abot din ang pati. Pagkatuon uli. Pagkabugudya din ang pagkabirigod man di ini dili pugoy pagkabirigod man jud ining pati. Oh, sige. Siguro nakasabot siguro mo guys na dihing tawag na ho. Oh, sige, okay. Ah, pre. Oh, so karon Pati liwat barbit. successful ang among pagpalupad og pati. Okay, update ko guys. Hing tawag na ang tag-ija. Nga hingabot na ang ilang pati, pila ra to ka minuto. So, oh, moingon man gud ko nila sa una nga. Tinuod ka, gikan sa Cebu ka nang mo uli ang pati paingon sa bye-bye. Wa man ka jud ko mo tuo. So, ilag ka jud kong gitry bitaw. Gi-apil na jud ko ni Marvin sa iyang training ni UIT Law Marvin Arevalo sa iyang training. Aron mo tuo jud kuno ko nga uli ang pati. So, diba guys, update ko sa lugar nga among gibuhian ang pati ngadto sa Inupakan. So, kami paingon ni Miss Matalom, nag-update na ang tag-ija nga niabot na ang pati nga di pa may sa Hilungos. So, pag-anan ko palagi. Niabot na gyud ang gibuhian ni Madam Konsihal dito gikan sa Kuan Inupakan. Thanks Madam. Safe sila na sila tanan Madam. Daghang salamat Marvin Arevalo sa imong pagsali nga na giapil ko sa imong training sa imong mga pati. Daghang salamat Mr. UIT Law, Mr. Marvin Arevalo, daghang salamat sa imong pagsali. Oh, sige bye. Sige guys. Thank you for watching. Bisan wa pa may mo abot sa among destinasyon, pero na-update na ang pati nga miabot na sa Tag-iya. So daghang salamat UIT Law Marvin Arevalo. Sige, good luck sa imong hobby sa mga pati.